Amazon, mga tunggay ng tanunay, na kita, dili kita magkasagad sa akong lawas, no? Ako lang, so, number one, tingali ko, pastor, mga pasunti ang buka. Tanan, ang instruction sa dito, may inong, inong ginan ako. Mm. Ang tanan, mga higala, may ito, pagtuog med, pagkuhan, yung muni, nga nakapag din kasundon. Tanan din ako kasundon. Kaya akong ginauna, nagkatag maganda sila ang mga advice ato na maulihan kita, pastor. Mm. Ako, pastor, kanang paniugtun ako, mura akong pag ginawa o pagkuntit sa akong turot mura na kamunggay, kaya pinili ko kamunggay ng sabaw. Kaya ako ginauna kay pastor na makakasot siya, dobe na. Lagi-lagi, tambal na siya, ma'am? Oo, mga itawag sa King Herbs. Yes, mga frutas, ang ikaw na pastor. Nalilin mo sa tubo ng pastor na kanalito ang japamili sa pagkaon. Ang importante, makita ko na nga, kaya kanite, bukan ka ni makakatusugan ka ang mukaon, ikaw na pastor. Tumunan ka ron, mga iso, no? So, hindi ka ron na ibalik lagi ko, nanakot sa ibang servisyo. Praise the Lord, yeah. Praise the Lord. Uli na ka, ma'am. Salamat kay pastor. Ang mga iso, ang atong pinalanggang pastor, Ruben Aramis, arong paghatag, kuminsay sa pulong sa Ginoo. Live siya ka ron, salamat kay pastor. Okay, salamat po, Ma'am Hide Rodriguez de Lara. Ma'am, salamat sa imuhang kasing-kasing ba nga dako kayo ang Ginoo si mong kinabuhi nang bisag na yung mga balatian ayuhon gina si Ginoo. Okay, so dito maglangan mga higala alang sa to ang mga nagsunod sa serbisyo ora mismo ang usa sa mga gipaminaw sa tanan nato nga mga kaigsuonan o kahigalaan din sa imong city, no? Ang ayaw gininyo ni pakyasa kanunay sa matag Lunes ngadto sa Tuesday, Thursday o Friday. Sa matag adlaw mga higala, mabati gininyo ni nga programa ang serbisyo ora mismo. Naghatod ta o mga maayong mga balita o mga serbisyo sa katawhan. Diha karon sa barangay Dalungsod sa rehabilitation, kanang gitawag nila diha o sa tawag kanang evacuation center na diya ang feeding program. So katong mga gustong ma-appeal o niya, ma'am, yes. Ato na sila mo ato dito. Niya, magdala na lang sila daan ang katong mga baso, plato. Sublanan. Kay ang ika-provide na to, ang katurag yung lugaw o balot. Okay. So, munang announcement, no? Akong gikuang ganito ko nag-ado ko karon, tumbay na ko. Di wala sa barangay cover court to us sa evacuation center nga na sa lang lungsod, no? Now dito maglangan mga higala nining orasa kay ng atong objective mo mangyon ang pagpaambit niyo sa pulong sa Ginoo kay nasayod maginta nga ang tao matod pa sa Biblia di magin mabuhi kung bugas lang kinanglan kita pulong sa Ginoo o nga mo ni nga nina naumol kining mao nga programa ang servisyo orasa mismo o niya naghatod puntag mga gisingit din hino 10 minutes ang oras located time na to matag Monday live ang matag pastor nga magwali dinhi. Now dinhi sa Roma Kapitulo 3 ta mga higala, no? Na kay Bible ya. Roma Kapitulo 3 subdo na to sa verse number 10, no? 10 ingon ang Bible. Na natong sigutan karon. Ato pa sa Bible sa Roma 3:10 ingon diri ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot og nangita sa Dios. 12 ang tanan naniya gikan sa Dios og nahimo silang dautan. Walay bisan unsang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Now nining tulo ka bersikulo gisgutan ni Apostol Pablo ang kahintang sa tao diha sa atubangan sa Dios. No, kining gisgutan din ni Pablo katubangan sa Dios, no, nga wala dai nakaplagan sa Ginoo nga matarong. Ikaw siguro tan-aon ka sa imong silingan or mo tan-aw ka sa imong silingan, posible maka-identify ka nga kana siya matarong, kana siya inisya murag ya bago ni kini bisyoso ni kini ya bago ni kini buta ni sa atong kada usa ka panghunahuna og panan-aw as na ay murag maingot ta kini buutan kini sa dili kini sa buutan, no, makahatag ta nila og gitawag og
judgment based atong nakita nila. Pero sa atubangan sa Dios sigala, ang Biblia nagsulti nga wala gayoy tao nga matarong. Kay kung imong tan-aon, si Adan ug si Eva, gihimo sila sa Ginoo nga matarong. Perfectly, wala sila isala. Pero nahagbong sila sa pagpakasala. At the moment nga nahagbong sila, motong nakita sa Dios nga wa nagkunoy tao nga matarong, wala bisan usa. Ang ginikanan nato siya tag si Eva, gihiumol sila sa Dios nga way sala, pero nakasala sila. Motong atong nga time, gikan sa tanang kaliwat ni Adan, sa tanan nga mga gitawag disinda ni Adan, ang pananaw sa Dios sa ilaham, nakasala gyud. It is written, there is none righteous na tuan. Ngano man na, bisan gani mga pastor ha, ako lang eh, pastor, kay pastor man ko, mingon ta nga, si pastor kusog man mo, ingon anak nga musga. Pero pastor, kay ngano ang pastor, mingon ta, nagtuog Biblia, nagwali. Pero ngano doon na pamagay mga pastor ito eh, nga, naghimo og mga dili maayo, naghimo og mga minaro nga mga pamaagi. Oh, dili, muna'y pamatuod nga ang tao dautan. Bisan nagwali pa na siya diha kunuhay pagkamatarong. Pero salamat lang ta kay dunay mga pipila ka mga tao nga tinuod gyud nga mga alagad sa Dios. Mga alagad na apod iputanan ha, kay naa poy dili pastor pero alagad siya sa Ginoo sama ni Ma'am Hedy Rodriguez Dilara. Alagad man sa Ginoo kay laliman nimo ning iyang gibuhat nga sakripisyo kining pag-manage sa gitawag og social services sa community service. Di sayo maka-stress ni Ma'am. That is a calling na siya nga makita na to ang alagad sa Dios gani kini nagbuhat siya diha nga wala siya nag-after nga na ay in return sa iya ha. Kay ang pag-alagad lagi sa katawhan, pag-alagad na sa Dios. Na muna to makita no nga ang mga tao nga tinud-anay nga dunay connection sa Dios ingon anang ilang pagbati voluntarism, nagboluntaryo bisag ma-stress usahay pero nalipay siya nining mga problemang miabot kay dili man ni para sa iyang kaugalingon para man sa katawhan. Buti ba sa buot mo na ang pag-identify sa usa ka tawo nga gitawag ni og alagad sa Dios. Sama gud sa mga apostoles, kung imusgutan ang mga kaagi nila, grabe po ng ilang mga sacrifice, gipanglansang sila, gipangbali sa lansang si Pedro, gipangpanitan si Dr. Lucas, pagguyod sa kabayo. Pero ang ilang mga sacrifice nahimong credit diri sa kasulatan. Muna nga kung imong tan-aon, ingon ana no, ang mga taong matarong gimatarong sa Dios willing mo sacrifice no. Now, sa mata sa Dios daotan ang tao. Pero tungod kay gisulti sa Bible sa Roma 3 versikulo 24, ingon diri ang Bible, daotan ang tao pero nahimo silang dunay kahigayunan nga mamatarong sila. Pinaagi sa ilahang pinaagi sa pamaagi sa Dios no. Kay kung kita lagi pabuhatog pamaagi, maingon ta nga kita siguro ni kay kinilaging tao lagi ta masubusabon ta. Pero sa Bible sa verse number 24 ingon diri kay 10 minutes ra bang gihatag nako nanay 2 minutes na lang ingon diri sa 24 sa 23 ingon sa nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios kay balik-balik kina makasasala ang tao. Pero sa 24, gitagaan ni Apostol Pablo og paglaom ang tao nga sila mamatarong pinaagi sa pamaagi sa Dios nga amahan. O sa pamaagi sa Dios nga amahan. Mo ni ato mabasa sa verse 24. Apan pinaagi sa grasya, kisa man ning grasya si Kristo man ni sa Grigo gitawag sa charis. Nga ang muot ipasabot sa charis unmerited favor. Buti pasabot ba kana bang ang tao dili angayan tagaan untag manuluwas. Pero tungod kay naluoy ang Dios, gitagaan siya og pabor. Munang kung imong tan-awon murag exam ba, examination ba. For example, estudyante ka. Nya ingon ang imong maestro, sige, do lingkod do pagsulat sa imong ngalan, lingkod dili magbana-bana. Tagaan ti kag 85%. Mo nay grasya. Di ka angayan wa kay gibuhat pero kay nag-ingon man ang imong maestro nga papasaron ta ka sa ang subject. Ang iyang himoon, maglingkod lang kag magpuyo, musulat sa imong ngalan, tagaan ka og 85%. So mo na'y grasya. Ingon ana ang tao, muambakin sa impirno, at gid paingon dito kay makasasala gyud. Pero ingon ang Biblia sa 24, muna ang akong paglaom nato. Muna ang simbahan, ni mo di, sa pag naakay simbahan,
Pero wa gani kay Kristo sa kinabuhi timpasaw ka sa impierno. Bisan og na kay gitawag na kay pagtuo. Kun imo pagtuo si piyat na dili ni mao nga pagtuo gisugutan sa Biblia, ambag yapon sa impierno. Kun niya ay gisulti sa Bible, paglaom sa tanang mga tawo nga motuo ani. Ingon siya, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, kisam ni kanila. Kanato kanila sa Roma, kanato diri sa Hingoog. Kanila sa mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Ang word nagluwas, kung imo nang tanawon sa English, gitawag na siya og save. AD na na, kabalo matag AD, kung imong tanawon ng AD is past tense. Kinsa man kuno nagluwas na to, dili ikaw, kundi dili si Kristo. Namatay si Kristo sa cross, wala sa isala, buutan kay siya, pero namatay siya tungod kay kita mga dautan, buangon, tampalasan, dunay namatay sa atong dapit. Ngaway sala kana mo si Kristo aron tubuson ta niya. Muna nga kung mutuo ka niya, ingon ang Biblia, maluwas ka, mahimo kang buutan sa mata sa Dios tungod kay ang Dios mismo mo inangitag paagi nga mahimo kang matarong. Dili ikaw ang nangitag paagi mamatarong ka. Munang ingon diha, mamatarong ka, 25. Ingon din sa Bible sa 25. Gihatag siya sa Dios, kisaning siya si Christ na. Gihatag siya sa Dios, ingon siya, aron pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa tanan nga mutuo kaniya. Buti ba sabot nga, ang pagtuo nimo ni Kristo, nga siya namatay sa imong dapit, gituohan to nimo, wapabait na matao, namatay na si Kristo. Pagtunga na to sa kalibutan, nakadungog ta, nakabasta sa Biblia nga si Kristo nagluwas na to, namatay siya, tuuhan na to, ingon ang Biblia, mamatarong ka. Mamatarong ka. Mo nang gitawag og grasya. O kung na makay na matarong naman ka, ganahan na ka magkinabuhi nga magtinarong. Muna, ang mga taong gimatarong, normal nilang magtinarong, dili magniyabag. Muna, doon ay mga pastor din sa iyong city, mga pastoritoy, gitawag ko ng mga pastoritoy, kaya nagmugna o mga trabaho nga mga binuang o mga tinunto. Una nga, inunta mo sa atong programa sa What the Bible Says program, sa atong programa sa kada Friday, ako yung i-emphasize ninyo nga dili tanan ng mga tao nagwali, nga nagkinabuhi silang giwali. Ang pinaka-importante, kung ikaw tinuod na tumutuo sa Ginoo, ang imong giwali, imo pong ikinabuhi para makita nato nga tinuod kang alagad sa Ginoo. No? So muna ang paagi sa Dios, mamatarong ka, si Kristo namatay sa imong sala, dawato ni mo siya, saliga ni mo siya. Ang Biblia nag-ingon, maluwas ka, maabot man ang kamatayon tanan, mga matay man tanin eh. Nga ilhan po nimo ning tao nga dunay Dios tungod kay ang mahitaboan niya na ay panahon sa Ginoo. Ay panahon. Di, tanawan ang baboy. Ang baboy wa ginay panahon sa Ginoo. Tanang baboy sigla nang kaon. Kaon, kaon din kabalo nang hangad sa langit. Pero mo na kinay sa baboy pero gipatambok siya sa adlaw nga litsunon. Mo na mga tao nga way Ginoo sa Ginoo. Wa nay panahon sa Ginoo. Ang ila na trabaho, kwarta, inom, sugal, babae, pakasala. Pero ang mga taong iya sa Ginoo, gimatarong sa Ginoo, na ay relasyon sa Ginoo, kabalong mutugyan silang kinabuhi sa Ginoo, kunya kabalo usad nga magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Moka na ang mga identify nato ang usa ka tawo nakabaton sa kaluwasan ug nang kinabuhi sa kaluwasan. Maayong buntag ug maayong pagpaminaw, ma'am. Salamat kay Pastor Rubin.